Good day, sir. My name is Miriam Hikilan. So I will show you the different kinds of fittings, fixtures, o mga pipes nga gigamit diri sa among apartment. So gaabang raman ko, sir. So these are the following. So this is a 90-degree elbow fittings, sir. And this one is a female adapter. So next guy, kani kay for basa sa kaon sa tubig. And then kani siya, sir, kay it's a socket adapter. So to connect other pipe. So kato siya kay 90-degree elbow gyapon. And then kani kay T or thread T. So to turn and off sa flow sa water. Dayon, same na siya dato, sir. Naida ko nga pipe. So in the CR, sir, kay same lagi hapon ang mga fittings. Di siya makita, sir, basta kasagaran gigamit diri kay ang 90-degree elbow. 90-degree elbow. Dayon, kuan, socket adapter. Gracias, sir. Socket adapter. Yung kato 90-degree elbow, yun na ay gibutangan nga kuan. Mura siya cover. May end sa pipe. Yeah. So, ang diameter nga gigamit sa pipe diri, sir, ay it's PVC pipe type nga kuan. Then ang diameter kay 25 mm. So gamay ra gyud siya, sir. So nasa gigamit sa unahan, sir, nga nga pipe, cast iron pipe. Dong siya babaw. So padong na siya sa taas, sir, sa lain nga kwarto sa kaning apartment. Katupong duha ka pipe dato nga dagko padong sa siya sa taas. So maybe CR na nila or lababo ba. And then dami ng hugas, sir. This is our faucet. And then kani siya gigamitan siya og para ma-seal siya tarong, gigamitan siya og teflon tape. So kani cast iron pipe gyapon ni siya padung didto sa tuyo. So ang sink, so ang gigamit nga pipe sa sink, fitting sa sink ay this is the lower part sa sink, sir. So ang gigamit niya, sir, kay PVC pipe ra gyud siya nga mura siya gibawog. And then mag-agas ang tubig, sir. So maybe kung tarong ka nga plumbing or ni-follow ka sa plumbing code, kay buga mas better na nigamit sila og P-trap, no? So, and then the fixtures. So, mali mo ang bowl, toilet bowl. So, na siya problem, sir. Kay dili mo flash dayon. Flashan ako siya, sir, ha. Ano pa tayo? Di ka siya mo flash og tarong.
Ano na siya, sir? So, kailangan pa siya og plunger. That's plunger. Para i-push nimo para makahungaw. Makakuha ng pressure. So, maybe sa ilawom ana, dila sa ilawom ani nga labab, I mean, sa kani nga toilet bowl na naka-stuck. So, nag-clogging. So, that's the problem, sir. So, kailangan pa rin mag-plunger para makahungaw lang yun siya. Para ma-flush o tarong. So, sa draining system sa toilet na mo, sir, kay naasad po siya yung problema. So, tayo na kung butang og water, sir, ha? Sorry, sir, na, sir. Sayang kong tubig, sir. For demonstration. So, as you can see, sir, wala siya dayon ni naog. Duplicate siya ni naog ang tubig. So, maybe, na ay naka-stuck up dito sa ilawom sa pipe. So, that's the problem mo. Overflow, balik ang water. Hinay siya mo, naog. May mo naog ang tubig. Pero rain naman gyapon siya, sir, pero dugay siya. So, that's the problem also. The faucet. Ang CR. Kailangan na siya hose para buyon ang dagan sa tubig. Dili katag.